Diyan na may guys sa Walmart. Sa Walmart may mga grocery. Darag among mga utanon. Ni sa Walmart. Sa mana? Abi ka na. Kana mga pichay, mga cabbage, na ibatong oh. Palaya. Mga karne. So mana? Magkuhan ka na? Baboy nga ribs. Pila man na? 12. 12? Sa nila mga order. Nasum nila mga kuan. Dayarita tuyo. Kita taong tuyo. Pagtas pikas no. Ano siguro ang magi. Sa maning uban okay. Abi kini na lamang kana marka pinya soy sauce dahil dato puti suka sana chichiria. Kini pritos lami ni. Para sa ni? Para sa cake? Sa? Sanon po? Pan? Pasig na atong sama na mga pie. Mau na? Pila na? Tag size? Atay mahal la. Sige ka na usa. Magkuha bag slice bread din na. Koy hapit ni mo. Mga kaha diri guys.
Dahil peras amo da. Yun eh. Mahal-mahal pero usar man pod. Nindot pod gamiton. So na po na yung mga pabudol para na po na siya mong buhok. Wato diha oy. So dito sa likod. Oh, filter na. Kerja? Pilas ka? Nonin 5. 90. Mo ni ang filter na mo sa among tubig. Brita. Padong nami magbayad kay magdugay pa mi murag mapuno ni imong basket padong. Ug di maadyo ni. Ta. Nagbayad na ta. Humanami sa Walmart guys, o grocery. Mo balhin mi og Costco magpalit og itlog og manok kay burag barato dito. Kapoy, aron kahuman mo uli mag anda mo panihapon, mag-relax, tanaw sa lida. Sige. Kita ta sa Costco. Sagot ba? Oh. Names. Soja snack barato dito sa Costco. Teams card. Makalister.
sa Costco. Dito ta. Lagi dawat man sa ngatos Walmart atong listingan. Bibet. Inom nga nang hindi man mo kuhan eh. Ano, hindi man mo kuhan nga to sa kuhan. Kasi boda ato bayran sa may nilang ano na sa bang. Na meron sa Costco. Ano ni sold sa Costco, guys. Ganahan ka na. Baga-baga po do, no? Ingat bitaw. Nahagbong oh. Palito na eh. Dahil nang ipili guys da. Hindi ako na kong palitan. Jacket ba? Sweater na hood. Sibo niyo? Medium? Kuha na yung jacket eh. Sukod sa ako. Sukod na siya guys. Uy, nahubo man mo. Medium. Ako? Mado de. Saan na yung mabaw ni mo? Buk na. Kustura. Wala, dako paan. Sara may sapo. Ah, okay. Ano man na? Hindi, nainana. Na itlog. Kana tulo. Ta. Kaya kay bugnaw ka to dire. Itong mga manok.
Para to speakers. Dili. Kana. Kana. Ito mga panpan. Ito mga piki nga pan. May mga libre din eh, patilaw. Mo na dyan nga tilaw-tilaw. Rago sao. Libre raman mo na kaon. Kita tag mga pan. Kanang murag pandesal ug purma ba. Kene unsa man eh? December 24. Oh. Ano? Ini guys, so arang kalami ni siya. Murag muffin ba? Bayad na ta. Ano kami? Sama na. Chocolate, mini chocolate. Mini chocolate. Apoy apple. Pila man na? 7. Unsa na? Brown bread. Kay na mura maguma. Kau pila na pud adto. Kuha na pud ka, ganahan ka mo kaon, libre ra bitaw. Sigurag libre ring usa. Ilami man ni kaog libre. Bayad na. Bayad na mi kay basig mapuno na po niya mong kariton. Ito ka mo agi? Ito na itong may naanak ba? May mo agi. Dingahan kay sama. Oh, dapo ko sa nagpabudol. O nindot man. Pwede pog basig large. Naman gamay. Murag mubo ra. Stingi og large kaw. Dako ra. Dako ra day. Pero pwede ra man pud. Mag-jacket pa ko yan. Pwede ka turang medium. Medium ra. So man, kanay mo small? Umao ra man? Small. Ora medium. Medium. Karira da? Na. Nabudol na sa duha ka jacket. So, sakto na manguli na ta.
Diyan na, ikaw magbayad. Na carpet. Parang mahala. Ayan, bakong talit. Kami doon may ganan kung yan. Nami man yan. Mahalag kani. Magkani ang sakto na to. Napohon na pod. Sala na to. Saka, part-time. Tigo mo ni mo. Pohon. Kung nagawang po. Ito naman po na. Kung saan ni mga nunaan na ni. Para sa mana. Sa sala. Atay. Kung ni ayo. Islam may parang carpet. Kanabang kundawon ka. Yan na, mulin niya na ta. Pag-usa to ha. Ngita pa og usay kabudol. Ang rakos lang man ni mahal man. 19 minutes. Asa nang mani makabugas na. Mix na po ang Dahil may naglinya na may mabayad na may. Di na may maglangan dire kay lisod ng magdugay. nagsara gani no. Trabaho dali malit. Sunod na pod. Tigom sa. Tanas ako guys, hindi natin mabudol. Ano bakante? Slide siya. Humanamig bayad. Agresibo. Ito pa nangihi pa siya. Ako na po yung musunod og ihi ron. Kamu na bayaran $96. Tulo ka itlog, duha ka jacket o manok. Nang di pwede og way trabaho kay ang mga pamaliton. Ang kayod to the max. Ha? O mangihi ko, minute yun. Ilan tao ito? CR sa ta guys, kay murag gahiyon ako. Di ka na nangaon no? I-transfer ni mo ang buwan. Wa pa. Karon. Muli na may kay nagpalit man bumigpan nga lami. Nga turmis bahay mga on, mga snack ni. Naman po'y kananan dire. Barato ro good pod. To ha? Naghanta ako. Hindi na kay nagbabudol na po. Oo, murag. Maradong uli. Murag mo sinaw atong bulsa ning napita. Ha mag resibo. Hatag
Yep. 3X. Happy New Year. You too. Happy New Year. Pero na ibilin? Uy, katugnaw. Saan mo itong atong kotse? Di mo nagdiri speakers? Diri? Dira kita ka bukid do, nakakumpra. Ah, mag-ikaw ra? Puput? Style na. Balik na, may. Tara, kamong Tara, uy, adara day. balik na. Diyan na. Tugnaw naman. Oh, may suot kay pang summer. Uy, abli lagi. Pwede ko nang lock siguro. As in. Hindi, mabli automatic ako. Hindi, umli ka lock. Oh, palihog rin ba? Abli ko no, abli ba? Awat dahil ng lock dahil. Oh, may mga awat din hipon. Ay. Relax. Ganun. Gana mi guys, muli na mi. Salamat sa mga ning view o ni subscribe. Pasensya na mo sa kong ngipon kay way lami kog ngipon. Murag mo na akong sunod nga project kay patrabaho ni na may mga welder din himado. Pagabas. Gilag kog ngipon. Pagabas kay mana. Wayayo. Ano ba? Kira na. Oh. Ay klaro ning ngipon na ni murag kuan. Murag baby shark. Hindi ba siya? Pagnaw na. Sila temperature. Pero buubos pa na. Muli na ta. Ay. Magkuan biro sa tong pinahapon. Ah, damay. Magtuwatag manok. May ribs na ha. Wagahay ka dung manok. Mas man katong pinabisaya. Sabaw. Ano na? Muna kay nag-basic lang sa nina. Nipis-nipis anong gisuot. Usara ka sa nina. Usara ka jacket nipis. Sige na. Bye-bye. Bye guys. Salamat Thank sa mga you for nag-subscribe ug watching. ning tan-aw. Love, peace.